Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Okay mga higala, mayong adlaw na usab, kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church ug niya na usab ta sa atong programang The 15-Minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Ug salamat ming ikaw nagapaminaw karon ginaot na mo nga ug maoya mo nga pag-ampo nga kaning mga kamatuoran nga atong pagahisgutan diri sa pulong sa Dios. Muhatag ni siya og kasayuran diha kanimo ug ikaw mahibalos ka matuoran ug muhatag ni siya og kagawasan sa imong kinabuhi ug ikaw masayod ug ikaw makasiguro o sa ning adlaw makig-uban ka sa Dios hangtod sa kahangturan. Kay wala tay laing pagahisgutan diri mahitungod sa atong kaluwasan, mahitungod sa eternidad. No, kung mo ni siya pinaka-importante nga butang, no, nga asa ka paingon. Kaya kung wa pa ka nasayod, wa pa ka nahibaw, delikado kayo na siya nga kahimtang sa imuhang espirituhanon nga kinabuhi, no? Kay lisod kayo nga ignorante tas pulong sa Dios. Lisod kayo nga ignorante tas kamatuoran, lisod kayo nga ignorante tas kabubuton sa Dios, no? Maniguro gyud ta. Kay delikado kayo ang atong eternidad kung wala tay siguro. Pero kung nahibaw tas kamatuoran pagkanindot, no? Pagkanindot, ingon sa Apostol Pablo sa Roma 8:18, dili niya ikatandi ang mga kalisod aning kalibutan na, no? Sa himaya nga giandam sa Dios alang kanato, no? Naay giandam ang Dios alang kanato, no? Nga mao ang langit. Kaysa kamatuoran nga kita tanan padulong sa impyerno. Batang Dios nagandam nato og langit. No? Gani, ningon diri ang sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 15, og sa pagkatinuod kung sila naguna-una pa ni ana nga nasod, diin sila migawas, sila unta adunay kahigayunan sa pagbalik. Apan karon sila nagtinguha og usa ka labing maayo pa nga nasod nga usa ka langitnon. Tungod nini ang Dios wala naulaw nga pagatawgon nga ilang Dios kay siya nakaandam alang kanila og usa ka syudad. No, ang Ginoo sa diha nga ni-offer siya og langit, niyon ang Biblia di gyud siya mauwaw sa iyang gi-offer nato. Ngano man ang langit usa ka mahimayaon nga lugar. No? Inandam sa atong buhi nga Dios. Kung ang kalibutan nindot manggani nga hinimo sa Ginoo, unsa pa ka ang himaya sa Dios, unsa pa ka ang langit, no? Unsa pa ka ang langit. Muna mga higala, nabitay mga tao nga atong hisgutan mahitungod sa langit. Uy, simbako dita maghisgot niya na higala. Usa ning adlaw moadto gyud ta sa eternidad, no? Ang importante nga doon na gyud kay kasayuran unsaon nimo pagatog langit, no? Kay ang langit lugar na siya nga inandam sa Dios alang sa mga taong andam, no? Alang sa taong mga andam. Kay ang langit mga higala ningon ang Juan kapitulo 14 versikulo 1 na mao ni ang langit nga giandam sa Dios gani ningon si Jesus Christ mismo ngadto sa iyahang mga apostoles ingon siya ayaw tuguti nga masamok inyong kasing-kasing
tuo ka mo diha sa Dios ug tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. No? Wa siya mingon adunay daghang mga payag, adunay daghang apartment, adunay daghang condominium. Wala. Adunay daghang subdivision. No? Ningon ang Biblia, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod ako nagsulti unta kaninyo, ako muadto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kung ako muadto og muandam og dapit alang kaninyo, ako moanhi pag-usab ug mudawat nganhi kanako sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo. No? Hain ako atoa usab kamo. Kinsa may giingnan ni Jesus Christ ani dili tanang tao katulang mga taong andam na, no, nakaangkon og kinabuhing walay katapusan, no, nakaangkon na og kinabuhing walay katapusan, no, kay ang pagpangandam mga higala diri sa kalibutan. Muna ningon ang Biblia, bisan kinsa nga mutuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan, no. Kay ang pagpangandam nato sa langit mga higala walay lain si Jesus Christ. Kay sa Juan 14 bersikulo 6 ningon ang Biblia, ningon si Ginoong Hesus, si Jesus nagaingon ngadto kanila, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. No? So ang atong eternidad mga higala nagdepende ni siya sa imong relasyon ni Jesus Christ. Dili siya enough nga nakahibaw lang kaniya. Dili ni siya enough nga moingon lang ka anituo man sagko, no? Nituo man sagko. Sige, granting nituo ka, pangutana, langit na ka. No? Langit na ka. Mayroon ka nga, kuwang day ang akong pagtuo, pastor. Iman ang yawa, mituo sad. No? Gani, niyon ang Bible, pero nagkurog siya. Ngano nagkurog man siya, kaya di man siya kasalig. No? Di man siya kasalig, nga si Kristo lang ang makadaan niya. No? Mausad ikaw. Igo lang ka nito, pero di ka kasalig niya nga imo siyang manluluwas. I'm telling you, di good ka maluwas. Kay kaning pagtuo, sa diyang niingon siya, bisan kinsa nga nagatuo ka nako adunay kinabuhing walay katapusan. No? So kung mutuo ka ni Jesus Christ, aduna kay kinabuhing walay katapusan. Pero sa ingon sa tao, grabe sad pagtuo lang. Grabe sad, mutuo lang ta, malangit na dayon ta. Nagpakita lang na mga higala nga di gyud ka tinud-anay nituo. Kay kung tinud-anay pa kang nituo mga higala sa sulti ni Jesus Christ, langit na ka karon. Muingon na ka, inikamatay na ko, no, langit na ko. Mubito si Apostol Pablo, niingon siya sa Pilipos 1:21, for me to live is Christ and to die is gain. Alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo, ang pagkamatay mo ay pagdaog. Nganong kadaugan man ang kamatayon, kay siguro naman siya og langit. No? Ikaw nganong wala kay siguro og langit, kay nagsalig lang gihapon ka sa imong kaugalingon. Nagsalig ka sa imong mayong binuhatan, nagsalig kag relihiyon, nagsalig kag laing manluluwas. Ang pagtuman og balao dili man luluwas, dili na mo ipaagi sa Dios nga maluwas ka. No, ang maayong binuhatan dili na siya manluluwas. Yung ka, kanang ako ding maayong binuhatan, pastor. Dili na siya manluluwas, usaray manluluwas si Ginoong Hesus Kristo. Ug pinagi na nga manluluwas ingon ang Bible, to who is siya aron ka maluwas. Sa buhat 16:31, klaro kay mensahe ningon ang Biblia, tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw kang imong panimalay. Sa manang maluwas ka, malangit ka. Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. No? Muna nga, niyon si Ginoong Hesus Kristo, nag-andam kong dapit alang kaninyo, asa gani ko to asab mo. No? So asa man ka mo adto, langit. No? Langit. Ningon ang Biblia, adunay daghang mga mansyon. Syudad nga inandam sa Dios, daghang mga mansyon, mao na imong atuon dito. Gani kung imong tanawon sa Biblia nga
nga ang langit di ay syudad nga bulawan, pagkanindot ang lugar, pagka mahimayaon nga lugar, no? Way daghang libaong dito, wala nay baha dito, wala nay kasakit dito, no? Kay ningon ang atong Ginoong Hesus diri sa bersikulo 18 ug ang Revelation 21 verse 18 ug ang pagkatukod sa parel niini nagagamit og jasper ug ang syudad lunsay nga bulawan sama sa tin-aw nga salamin, no? A city of gold, no? Daghang mga mansyon din ang syudad dito bulawan, no? So pagkanindot nga lugar nga giandam sa Dios, gani ningon diri sa 21, ug ang napulo og duha ka ganghaan, napulo og duha ka perlas. Ang matag pipila ka ganghaan gibuhat gikan sa usa ka perlas, ug ang dalan sa syudad hinimo sa lunsay nga bulawan, kini sama sa usa ka sihag nga salamin. Streets of gold. So mga higala, heaven is not an ordinary place. It is prepared by our eternal God, the King of Kings and Lord of Lords. No? So, ang langit mga higala, it is a glorious place. It is a place prepared by God for a prepared people. No? So, importante nga mangandam ka sa eternidad. No? Kay wala may laing dalan sa eternidad si Jesus Christ. No? Gi-offer ni sa Ginoo nato mintras buhi pa ka. No? Bisan kinsa nga matuo ka nako adunay kinabuhing walay katapusan. Gani sa 1 Juan kapitulo 5, klaro kaayo ang Biblia nga nagsulti kanato og kini mao ang pamatuod nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing dayon og kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Wa mo ingon nga kini nga kinabuhi anaa sa pagtuman sa balaod. Kini nga kinabuhi anaa sa imuhang pagkamaayong tao. Kini nga kinabuhi anaa sa bautismo. Wala. Ningon ang Bible, kining kinabuhing dayon anaa sa iyang anak. Kinsa iyahang anak? Walay lain si Ginoong Hesus Kristo. Because si Jesus Christ ra ang namatay dito sa krus, ang nag-offer, nagbayad sa atong sala. Ug tungod niadto nga maong hinungdan, makita nato mga higala, makaangkon ka nining kinabuhing dayon. Malangit ka. Sa ning adlaw, moingon ka, abi ninyo, inikamatay nako, langit na po. Mo na'y mga taong siguro, mo na'y mga taong tinud-anay nga misalig ni Jesus Christ. Mo na'y mga taong tinud-anay mituo sa manluluwas. No? Kay kung ikaw mga higala, wala gihapon kay siguro alaot gyud ka. No? Alaot gyud ka. Kay kaning offer sa Ginoo, mintras buhi pa ka. No? So dawatan ni siya mga higala. Dawatan ni ang kuna ni nga maong kaluwasan libre walay bayad. Ningon ang Bible, it is a gift of God. No? Roma 6:23, tanawa sa giingon sa Biblia. Roma 6:23, klaro kayo kay ang bayad sa sala maong kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. No? Gasa sa Dios, kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo nga atong Ginoo. So unsaon nimo pagdawat sa kinabuhing dayon? Dawata na nga mao nga gasa. Dawata si Jesus Christ nga imong manluluwas. And I guarantee you by the authority of the Word of God, makaangkon kag kinabuhing dayon. No? Mao na ang siyang kamatuoran mahitungod sa langit. Nga walay laing dalan padulong sa langit si Kristo ra. No? Ug ang langit inandam na siya. No? Inandam na nga lugar alang sa mga taong andam. Kano sa makapangandam karon nga buhi pa ka, karon nga makadesisyon pa ka
no? Kaysa ako nang giingon niaging adlaw sa ato ang broadcast, ang desisyon pagahimuon karon. Kay human niya na hukom na, no? So inaot ko mga higala, maghimo kas imong kinabuhi ug maayo nga desisyon mahitungod sa imong eternal nga kinabuhi, no? Kay no amount of money can buy heaven. Di gud nimo mapalit ang langit. Maskin kapila pa kamisahan, di gud nimo mapalit ang langit, no? Kay ang dalan sa langit si Kristo ra. O kung maghimo kag desisyon karon nga imong dawaton si Kristo, himuan na siya. O nga ako ipaniguro nimo, malangit ka, no? Malangit ka. Himuan na nga desisyon mga higala. O ikaw sa nining adlaw makig-uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Adunay mansyon giandam ang Dios. Adunay syudad nga puro bulawan. Ang dalan pulos bulawan. O nganong dili man na nimo ang punon karon. Mao na mga higala ang kamaturan mahitungod sa langit. Ug sa sunod na usab nga higayon, kini na usab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat. Maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin kanimo. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.